Tam, ata mas filme. Filme, grocery. Isa may magkusari. Dito ka lang din. Lindri ka lin. Pwede ka mo. Lagi ko dili ka mo. Kasi lagi feedback na nila sipo. Dili mo man ang gamit sa una. Dili mabangan. Mo diri ang taka mo. Ang magrosaryo. Ang magrosaryo ka na ako. Ikaw may magbibina. Ang magbibina. Diri ko ano yung bills. Isog. Palikutan yung kapuno mo. May pa magrosaryo. Ay mo ang bilang butok yan ang promo. Ano lang isa mo. Uy, wait. Oo, din naman. Apa na mo diha? Dito lagi. Dito ka dire mo lang magi do. Asa sila magi? Bukan eh. Sunod lang ka sila. Iyaw ko yan. Wala. Una mo. Uy. Dili. Atras. Tubalani sa gugma. Daan taho palangga. Kana mo maluoy kaunta. Kapali mo nang ilaban. Dini sa syudad sa Subo, ang matahumong larawan. Sa unang mga misyonero, sa usang balahipalgan. Kanila ikaw nagpakita, ikan sa imong gugma. Kana mo maluoy kaunta, nga kanimo'y nangilaban. Ikan ikaw gisimba ni atong mga kapahiyan sa tanan mga katawan, sa mga punuan nila. Kay sa pagtanaw kanimo ulipon siya.
tindog niadtong mga tawhana aron ang nahawali mo dunay usang puloy-anan ug dito gihangyo nila nga kaluy ani mo sila kanamo maluoy kaunta nakanimoy nangilaban nangayo kami kanimo nga ang matahumong larawan sa sulod sa kalagdamo magahimong puloy-anan kay sa tanang kinahanglan ikaw ang among dalampan kanamo maluoy kaunta nga kanimoy nangilaban. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umagot ka namo ang imong. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan na Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay ug sa iyang ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Makagahom sa tanan gikan dito mobalik siya among paghukom sa mga buhi ug sa mga mingatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, gihatag ka namong karong adlaw. Pagpasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaang ka sa Dios, tig-ampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaang ka sa Dios, tig-ampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaang ka sa Dios, tig-ampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sigutan, kay gihapon sa mga Ang unang misteryo, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. ang kalan-una mo sa matag adlaw, gihatag ka namo karong adlaw.
ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mabaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babaying tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dad-a at tanang mga kalag ngadto sa langit, ilabi na ngayot kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo, ang pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo sa langit. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Dios, tigampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babayeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inaangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magdimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maana kanimo. Bulahan man ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan man ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahangkas sa Dios, tikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sinugdan karon sa gihapon sa mga katuligang walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Sila binagayot kadtong manginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo, ang pagbunsad sa Espiritu Santo diha sa mga apostoles ug sa mga mahal nga Birhen Maria. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdayeg